manan sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Aris. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ako naman muna. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Naga City, Cebu. Ang atong tatampo nagdasingan nga Aris. Asa man ka mo eskwela ni college nimo? Wablay ko may baw. Magaganda ko yung papa kung asa ko niya paskulahon. Maayon tag parehas ng gyapon tag eskwelahan no? Maayon ta, Jane. O sa ginutan ay pagkigsultihan ako nimo. Pwede bang muhangyo ko nimo nga ikaw layon ay bantay sa tindahan? Ha? Si Kuya Ralph day pa. Naibaw ba ka nga nato'y maabot na pamilya? Mabdos iyang uyab nga si Christy. Miingon to na ko nga nakuno siya gi-applyan nga trabaho para gawas. Malarga sis gawas? Oo, mao nga undang na sa karong tuig ka. Kaya huwag mo bantay sa tindahan, God. Tiguang na pod baya ko. Unya ang imo magguwa nga babae, dugay ra mato na minyo. Si Charles pod nga imo manghod. Dili pod makaundang. Kaya naman to'y gimintin nga grado. Anugon masabtaw ng scholarship kung dili mapadayon. Pa, Pero ay nagkabalaka. Puhon kung makakita taglaing paagi, pwede na ka nga mobalik sa imong pag-eskwela. Basin pali ay, magkatabang yun siya si kuya nimo sa imong pag-eskwela, puhon. pa. Ha? Dili ka makapadayon sa college? O, Jane. Mao ba? Parehas data. Ha? Imposible, sad. May issue sa kwarta yung pamilya, good. Unya, di na hinuon ka makapadayon. Aris mabdos ko. Ah. Mao sa nahinungdan nga nakikita ko ni Muron. Ha? Unsaon man tinato? Jane, tinuod ka? Huwag ka magbinuang. Wa lagi. Niya, tanawa ang piti. Duha ka linya nga puwa. Buti pasabot. Positive nga mabdos ko. Kinuo ko. Aris, sultihan na lang nato sa papa ni mos tinuod. Jane, ibaw kang di pa pwede. Bata pa kita. Anya ako. Unsaon naman lang ko. Jane, Mag 3 years na ta. Pero bisag kausa, wag yun mahitabo nga imo kong gipila-ila nila. Jane, sorry. Isaad ako nimo. Kung matarong na ni akong kinabuhi, balikon ta ka. Ayaw na, Aris. Oh, Dili na ko mulaong panimo. Taas na kayong higayon nga sige na lang ako may mag-agad di mo. Ikapoy na ko. Ayaw ka bala ka. Buhion ko ni nga akong anak bisag wa ka. Jane. Pasaylo ako, Jane.
Pasaylo ako. Di pa lang yun ako kaya sa pagkakaroon. Tabo ko'y mga pangandoy nga kinahanglan akong tumanon. Nanuri gid mig mga kabalayan ron, sir, kay nangita mig pwede na mong kasponsoran para kolehiyo nga mga less fortunate. Mao ba, day? Mm. Naunta ko'y anak na undang in town kay usaon. Di naman ako kaya ko. Kinitindahan na mo. Nagkawa na sa ikla ko. Pero, Pwede ko, anak, te? Aris, Pa, gusto kay kong makapadayog eskwela pa. kaya ni mo. Ang tindahan usaon naman lang. Ay, kabala ka pa. Kaya ako na ko. Dong Aris. Sige. Nia ang mga requirements para sa scholarship application nimo o. Og once ma-provide din nimong tanan, contact lang anang number nga naa sa ubos, ha? Sige, te. Salamat. Yo! Patis! Ya asin pod! Sige, Dong. Kadito, ha? Kagre. Hindi mo na ilalim ng idungan ang pagskwila o ang pagsige na bantay din sa tindahan. Sige lang. Agwantahon ko lang yun eh. Hangtod nga, makahuman ko sa akong pagskwila. Pila rami tayo pagdagan sa panahon. Si Jane ka. Kumusta na ka siya? Taod-taod na po nga, wala ko'y balita pa niya. Wala sa J update sa iyang social media accounts. Sorry, Jane. Sorry, good kayo. Mayong pag-abot, Ralph. Pasensya na kayo ninyo pa. Huwag ko ikadalit ninyo. Usaon nga, pakyas man ko sa akong pagpanarbaho dito sa gawas. Naskaman hinoon ko. Ay, okay na na, uy. Ang importante, luwas ka. Mayong pag-abot, kuya. Salamat, Aris. Pa, doon ako'y problema pa. Unsa man na. Huwag ko'y kwarta para inigpanganak sa kong asawa. Pila ra ba ko kabuhan dito sa gawas unya na naskam pagid ko. Ay, sus. Lahi income das tindahan, oh. Kanalalay kuha eh. Og Aris, nahibaw ko nga nagtigom sa kagkwarta. Sa sige ni mo og bantay sa tindahan. Ipagamit lang sana ni kuya ni mo. May na lang na makapuno-puno. Sige, pa. Wara di gapoy kwintang kong kahago sa pagbantay sa tindahan. Kaya nga akong tinigom. Mapunta ram day gihapon sa asawa ni kuya para sa iyong pagpanganak. Paita ni. Maningkamot ang igug ako. Aron puhon. Dili ko makahasol ni Papa. Anak, sa inyong tanan nga managsuon, ikaw magyapabor kaayo. Doon na ay nindot nga trabaho. Nabagi si kuya ni mo. Sige, bitaw kong tabang pa. Ganun des, kuya. Usaon nga, mablos naman po ng iyang asawa. Pa. Alang lain na pagsabot, ha? Oh, Pero, angay tingali nga eh. Istoryahan na ng kuya. Gadi magpalabi og panganak. Di sa tanang panahon pa, nakipundo. Og
na ako'y pondo. Unsaon na lang si Bako kung doon na tay mga emergency. Kinsa may lain niya kadaulan. Yawa ka ra. Niarang-arang lang gani ka. Taas ka na kaing manulti. Ah, Kuya Haris, igsuon pagyahapon na nimo. Obligado ka mo tabang kay igsuon na nimo. pa. Oh, si Ate Aryan. Ang magawa ng babae. Unsang kay Toyo, ani. Hello? Dong Aris, pasensya kayo kahapon nga nanawag ko ni mo gingon anding orasa. Oh. Oh. Te? Naghila ka? Dong pwede ko makahuwam o balik ni mo. Nag-away na magudmi sa akong bana pod. Kaya nasakpan ako siya nga na babae. O ya dili siya buhatag og kwarta para tuition sa mga bata. Hapit na biya nila exam. Ate, di ba giing na naman ti ka? Buwagi na nabana ni mo kay wanay ayo. Dong lisod kaayo. Nami mga bata. Unya ikaw. Okay ra gid ka nga. Mao na sitwasyon ninyo. Kung magdako ang mga bata nga mao na makita nila silang amahan o ginahan nga magsigig away. Dong, please. Ayaw na lang ko't pagsigigiyaw-yaw. Ayaw dong agi akong stress rong panahon na. Makapahuwa man ka na ko. Ay. Nanala, sige. Asam na ko isen. Uy, karon na ding Sabado ang birthday na ko. Mag-unsa ka ko ugma, no? Makipangaon lang ko nila sa gawas, eh. Na, dili ko pwede Haris eh. Pasensya kayo. Naku importanteng lakaw ug magod. Mao ba, kuya? Sige na lang. Okay na. Si Papa Sway, o baka si Arian. Sige, kuya. Tawagan ako. Na, dong pasensya kaayo. Dili ko pwede. Magipangaon sa akong bana na mo good. So, nagka-okay na mo si mong bana, te? O dong, imanana ra magiging mag-away good. Magkauli ra dayon. Grabe sa ninyo, eh. Makapahiubos mo muna ko. Oh, Aris. Kuya, higikog toyo ni mo aron nga makigistorya ni mo. Doon sa imo nga gichat sa group chat sa atong pamilya. Sa may problema ni mo? Ano namuhi-buhi na mahinuong ka sa tanan ni mo mga natabang sa atong pamilya? Kontra detos buot ni mo? Grabe pa. Hasta ikaw. Wa ka mahinumdum unsa rong adlaw pa. Ha? Birthday na ko ron pa. Pero bisag usa ninyo, wa gyud na kahinumdum. Pero kung doon na gani mo ihangyo na ko, doon na may pangayoon. Bisag kadlaon pa na, di mo magduhag-duhag tawag na ko. Di man ko gustong mamuyboy. Pero kung ako na gani ang magkinahanglan ninyo, wa mo. Pero gusto mo, kung kamo mo'y magkinahanglan na apirmi. Kay kung wa ko'y gahatag, ako pa hinoy bati. Kana tungod kay wa ka pa'y obligasyon. Huwag mo mga isuuna na. Nasayop ka pa. Nasayop ka. Gitalikdan ako ang akong obligasyon sa babae nga bugtong na akong gimahal para ninyo. Unsa? Wa gani ko magkaila kung unsay pangan sa kong anak ron o kumusta ang iyang kahimtang. Aris, Pasensya na pa. Pasensya na. Oras na sa tingali nga ang akong kaugalingon na sad mo'y akong unahon. Aris. Hakbang sa lupay. Nangayon ako pasaylo sila sa papa, ingon man ang akong mga igsoon. Pero karon, na-realize na ko nga dili siguro maayo nga magsige na lang kog hatag. Kay unsaon nila sa pagkat-on kung na ako pirmi nga musaw silang problema.
Karon, nagka-communicate migbalik ni Jane para sa among anak. Og, aning kamot yung kong mayo, nga mahatag nako niya ang tanang hulip sa mga katuigan, nga wa ko siyang kiliran. Pasalamatan sa ko ni Jane nga gihatagan ko niya higayon, bisan pa man sa kong gibuhat nga pagtalikod niya sa kong obligasyon. Dinhin na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mo kita mga higalan kaagi ni Aris nga taga Naga City, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagulahan. Ako naman muna. Dahan-dahan humingin sa salamin. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamuusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadris lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod ngayon, dekang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa kung ano lamang. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagua lang ko ninyo sa pangan nga Perla, hingkod ang pangidaron, minyo og may tulo ka mga anak. Kanhi OFW sa Dubai. Pero nakauli na ko karon sa Pilipinas. Itago na lang sad ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gibati karon nga nakapastress nako. Kay wa ko magtuo nga ingon na kini ka grabe. Aron ni sabtan, sugdon ko sa didto pa ko sa Dubai. Ingon ini ang mga panghitabo. Salamat kumanakas banyo, Perla. Kaya ko ni mo. Ay, kuan na ako'y nadiskubrihan sa ako. Pagamitas ako sa CRP kay di nagyud kapugan ng akong kaihiun. Uy, istorya ta inigawas na ako. Unsa man ka ni? Ha? Bukol? Lagi, may bukol ang akong nga suso. Hala? Dako ba? Gamay raman hinuon. Pero naagian ng nako og hikap ganina sa pagpanabon ako. Asa ko na, be? Kinidapita day Ay, na Pero sakit ba? Wa man hinuon magsakit. Mao nga wa gidayon ko makabantay ini. Uy, pa-check up na, uy. Unya na lang siguro. Kay wa man sad ko gibati. Wa may sakit. Unsa?
ang imong amiga Perla. Pa-check up na. Hasol kaayo diri kung magpa-check up man dooy. Unya may trabaho pa ko mabiyaan. Sige lang, kay mo uli naman ko sunod tuig pohon. Pila naman lang kabuan. Diha na lang unya ko sa ato magpa-check up. Unsa? Kadugay pa ato? Karon ka doon ay gibati. Unya sa natuig ka pang pa-check up. Wala lagi ko'y gibati. Wala naman kun magsakit. Ikaw, kung di ka patuon, ha? Basin unya nagkamulihok, anak, kung masakit na ka, og lisod na matambalan. Mando. Mura naman hinoon kong maparanoid aning bukol sa wana kong suso eh. Oh, naagyot siya. Akong mahikapan. Sa tuo ka na kong suso, no? Naabasad ka, ha? Suwayan na akong hikap. Hala, ni aman po di ay bukol sa tuo na kong suso. Hala, niya sa dinhi. Sa ato pa di ay. Ang duha na ko kasuso ang dunay bukol. Ginoo ko. Awa ka ra lagi. Daghan di siguro ng mga bukol ni mo sa imong susuday. Wa pa ko kabaw, day. Basta kay kanilang duhang ako nahikapan sa tagsan ako kasuso. Sus. Perla, uy, pa-check up na lagi, uy. Day, pero unsaon man, wa man ni siya magsakit good. Hala, no. Magpaabot pag yun kang musakit na. Wa ra man good ko gibati, Stella. Basin wa ra siguro ni, uy. O, ikaw. Kung sige na ni mong daginuto ng imong health. Aw, paabuto na lang nato nga magsakit na. Hapit na gid mahuman ang akong kontrata din sa Dubai. Ug makapauli na gid ko sa amo sa Pilipinas. Ay, kibingaw na gid kay ko sa akong pamilya. Agay. Unsa man ning nagpitik nga sakit sa akong suso. Sa kadugayan, nagsakit na gyud ang bukol sa akong suso. Magpitik o mag-uylap-uylap na ang kasakit. Giantos sa tunako, hangtod nga nakauli na ko sa Pilipinas. Onya, Pa-check up na ta. mahadlok man kumando eh. Nanasad na siya na yung hadlok-hadlok. Nisaad ba ya ka nga nagpauli ni mo, pa-check up na ka? Oh, Mando, ano ka, uy? nahadlok ko. Nahadlok ko, Mando. Ay, lagi ng hadlok-hadlok lagi. Huwag ginay katabang ni mo, Perla. Onya ang kwarta. Kasayang sa hinaguan akong kwarta, no? Nga sa ako nalagi hapon sakit magpaingon. Nanarbaho ko sa gawas para sa pagpaeskwela sa atong mga anak. Maong wagid na ko hilabti ang akong kwarta para pa-check up na ko. Kay para kini sa pagtungha sa atong mga anak. O kung sa may gusto ni mong mahitabo, nga pasagdan ka lang namo, nga kauno na imong sakit. Mando. Makitaan na natong kwarta, Perla. Unahon nato ng imong gibati. Ato ng atimanon. Magpa-check up ta. Tanawa ra. Ingon pito ko nimo nga daghan kaig mga lab test nga buhaton ani. Pila ka ning tanan taon ha? Kutob sa itong maabot. Kutob sa maabot sa budget. Buhaton nato ang tanan. Ginoo ko. Kadako aning gasto ha? Ay, nalagi paghunahuna ng kwarta. Kwarta ra na, Perla. Makitaan ra na. Kung ikaw ang dili matiman, posibleng dili ka na unya na makita sa imong mga anak. Ug ka na, ang dili na ko katugutan. Mando. Sige na. Ato na hinahinayon sa pagbuhat kanigi pabuhat sa doktor nimo. Aron nga, makabaliktang niya alag sa mga resulta. Ikasubo ko pero
Stage 4 na ang imong breast cancer. Unsa, Dok? Sigurado ka na? Mao kining akong nakita base sa nabasa ko sa mga resulta. Ginoo ko. Mrs. Late stage naman kang nidagop og pa-check up. Sa mga ingon ani gani nga case, early detection, mas maayo magpa-check up dayon mo aron matambalan dayon. Sama ini karon no, nga inyong gipalamay. Stage 4 na. Ginoo ko. Wagid ko magdahom nga ingon na ni adto ka grabe ang akong gibati o ang akong breast cancer nga stage 4 na di ay. Ni ako karon sa kabalaka, dili lang sa akong sakit, kundili sa gastuhan. Og nag-eskwela pa ang among mga anak. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod o ng pangutana. Nagsugod raman unta to sa gamay nga bukol sa akong suso og wa ra magsakit. Ingon ba di ni Ana ang timailhan nga ang maong bukol cancer na? Ikaduhang pangutana. May uban nga ang usa ka suso lang ang may bukol. Nganong ang ako duha man gyud. Posible ba nga nitabok ang cancer sa pikas na akong suso? Ikatulong pangutana. Dugay ko nga nagpa-check up kay lagi dito pa ko adto sa Dubai isip OFW. Posible ba nga kung nadali pa nako og pa-check up, dili maingon ini ka grabe? Nagtuo man gud ko nga hasol kaayo og gasto kung sa Dubai ko magpa-check up. Ikaw pa to katapusang pangutana. Pagpauli nako sa Pilipinas, nagpa-check up ko. Og matod sa doktor, stage 4 na ang akong breast cancer. Unsay mahitabo nako, og pila naman unyay ako magasto ini. May maluwas pa ba kung stage 4 na? Kay basin mag-usik lang mi sa kwarta. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Perla. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din ni sa tong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw murag nindot kay ni siya inyo. So unang pangutana, nagsugod ra ni unta sa gamay nga bukol sa akong suso ug wala magsakit. Ingon ba diay ni ani ang timailhan nga ang maong bukol cancer na? Aw dili sa dinoon, no? Di sa dinoon outright cancer, no? Kay nabay apoy mga bukol-bukol labi nag-menstruate, no? Actually, kadaghanan sa mga babae na may gitawag na tong breast asymmetry, di gyud pareha kadagko, no? Minang hormonal lang rason ani o labi na injured ka diha, na infection, na untog ka, o katong mga babae nga nag-take og contraceptives, no? So ang sakto gid ni ani Perla, mo-submit ka for mammography. Kining mammography usa ni siya ka diagnostic procedure. Pagsuta sa unsa may kahimtang diha sa imong suso kay ug magtagna lang ta dili reliable. So akong usbon daghang mga hinungdan nganong na may bukol diha, no? Hormonal usahay, binagbago nag-menstruate or ikaw 45 na ka, no? Atong mahinom